Sa Senado na dire ang politiko nga atong giboto. Mga talumpati gibantayan sa mga katawhan. Murag walay klarong direksyon ang dagan sa balita. Ipakita si Bato sa Senado, puno sa kabalaka sa seguridad niya. Gigukod sa NBI ug na surpresa ang nasod. Dagan pa sa kasahagdanan na tiyomod na samdan ang kamot. Gihimo ang tanan para sa serbisyo ug boto para mapulihan ug mabag-o ang liderato sa Senado. Ang mga tao naglalis kung kinsa gyud ang sakto. Nasuko si Trillanes kay wala mahatag ang warrant of arrest. Sulod sa Senado, otorisado do kinini Soto. Mga guwardiya sa Senado nagbantay sa kahimtang. Ug daghang empleyado na hadlok ug mihilom. Kaluoy sa katawhang Pilipino, kapoy na sa gubot sa politika. Samtang akis yung flood kontun nga gihulat sa mga pag-imbestiga asa ang hustisya. Ang katahoan naglisod sa adlawan lang nga panginabuhi. Taas tanang pamaliton na itaksobat puno sa kabuga at sa katawhan. Hoy! Rekto! Unsa na? Masaya ka ba? Diili importante ang kolor sa politika, pula man, berde o dilaw. Ang mas importante mao ang dignidad sa Pilipino o ang soberanya sa atong gihigugmang nasod. Tungod sa kagubot, gilok daw ng Senado, ugang tibuok nasod nagtutok sa nahitabo. Human sa botohan, napulihan si Soto, ug si Cayetano maoy milingkod sa pwesto. Nalipay si Bato, nagbunga iyang sakripisyo, ug ang iyang mga kaalyado. Apan samtang sila, nagsaulog sa ilang kadaugan, sobo ang majorya sa ilang kapildihan. Ang presyo sa mga paliton padayon nga ni saka. Maong ang kabus mas naglisod karong panahuna. Dili kini away sa lain-laing kulor sa politika, ug dili usab kini padaghanay sa kaalyansa. Ang tinuod nga laban mao kung unsaon pagtabang sa ordinaryong Pilipinong gibiyan sa kalisod. Samtang ang mga politiko nag-away sa gahom, mga mag-uma naghilak nagul sa gamay nga kita sa ilang pananom. Mga trabahante gikapoy na sa ilang kahimtang, ug daghang kabatan o nanawagdangan na ug paglang. Kaluoy sa katawhang Pilipino, unta mahuman na kining kagubot. Walay gustong mag-away kayang tanan nangamdo nila og malinawon nga kinabuhi. Usara ang aton tingog ipaglaban nato, dignidad ug soberanya sa Pilipinas. Magkahiusa unta kita bisan lahi-lahi ug baruganan, kay usara gyud ang atong nasod. Sa katapusan, dili politiko ang tinuod nga bida, kundili ang ordinaryong Pilipinong adlaw-adlaw nagpakigbisog para sa pamilya. Nakuratan og nahibalo